Abri na para mga walk-in registrations, parahan Libreng Kapon program ng Tacloban City Veterinary Office, parahan mga ayam, yana nga Marso. Kalakip ang mga abilable nga mga serbisyo kayan spraying para mga babayi nga ayam nga 7 months old and above, ngan castration naman para mga lalaki nga ayam nga 3 months old and above. Abri naman ang registration na tikang alas 8:30 kutob alas 11:30 iton aga, Lunes sa kutob Biyernes excluding holidays. Limitado gyapon ang mga slots kundi nigsasara ang registration, mahuman nga na-fill up na ang mga ini. Dugang pa hiniya nakabasar iniya first come first serve basis. Para makaregister in kinahanglan bumisita Tacloban CVO, second floor, Dress Chicken Section, Building ang Tacloban City Public Market, nga dumarahin valid ID. Gipasabot gyapon ang ahensya nga kinahanglan dadon ha CVO para mandatory medical check-up ang mga pets nga para castration ngan spraying. Sulod dito na sabi nga mga registration hours. Nanawagan naman ang ahensya nga dadon ang mga pets nga nakalish o sulod o usa nga carrier ha pagbisita ha CVO. Ganti kang dili Bombo Radio Tacloban, and this is Bombo Renzo Lisigas, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!